dili jud nato ni ibaliwala ning kang luludukyo na mga lupain. Kaya siyempre apil man nato ni sa atong content, no. Hello guys, maayong buntag, adlaw karon na Biyernes, no. November 24, 2023. Di ata karon sa sitio Kinabutan, Rizal, Surigao City. Mismo diri sa highway, no. Atong lantaw ang dagan sa atong trapiko diri sa sitio Kinabutan, Barangay Rizal. Mao na siya guys, oh. Mao na siya guys. Hayag pa sa kagmaon ning dalana guys, oh. Medyo hinay ra magpadagan ni mga motorista o kani mga SUV vehicle. Okay, kay balo man sila dangog, no, kay gikan man ang ulan. Gikan pa ni sa gabi naguwan, hantod karon naguwan gyapon. Kay ting ulan naman gud diri gud sa Surigao, no. Kay walay mga low pressure, walay bagyo, ulan gyapon siya kay amihano naman ang dagan sa atong hangin. Duol man gud sa Pacific Ocean, no. Nata sa geographic location, kaya sige magkuhan ang Surigao City. Way aksidente kayo basta magpahinay ra magpadaga, no. Tuay ambulansya guys. Naigihatod siguro na pasyente, no. Kaya na may hospital diya sa unahan kanang Surigao doktor. Taga Surigao doktor na siya mga guys. Naigihatod na pasyente siguro. Kaya nagwangwang man tura ang mga taga Rase. Shout out sa mga taga Rase. Okay, mag-tree planting sila dito sa may Panubigo, no. Og siyempre mga guys, ang atong update po diri sa Basakan ni Luludukyo ug ang kabukiran po niya, no. Medyo makulimlim ang kalangitan karon. Naguwan man gud gabi, no. Dili jud nato ni ibaliwala ning kang Luludukyo na mga lupain. Kaya siyempre apil man nato ni sa atong content, no. Yuta ni Luludukyo inangkon ra man gud niya gud ang gyud anoy. Atong sorbihon ang kuan mga guys, ang atong area, no. Amo ni atong area mga guys, no. Daghan kay mga sagbot din na nurok na. Mura na siya kuan, mura na siya ganang kabagnutan, ano. Kung sa Surigao nun pa kabagnutan, sa amo na kaanutan, dili sa Surigao kabagnutan. Daghan nubo siya kay kuan, pero dali ra man na siya kuan pag nagamitan ng mga bakho, mawala ra man na siya, malimpyo ra na siya. Muna akong area diri mga guys. Tama ni diri mga guys, oh. Kana mo rin ako ipakita ninyo mga guys. Wala na to'y labutong dito, no, kay lahi naman po sa nga istorya mga guys. Diri na sa atong mga perimeter, no. Kailangan i-update po nato diri sa likod sa atubangan, sa mga dagan ba, dagan sa mga balita. Ano siya, mura mong butag wala ni radyo di baktas pa anga gini, radyo di baktas bitaw ka ng mga maritis kung baga maritis karong mga panahon na ba, ano siya, radyo di baktas, ano siya. Okay mga guys, mau ni ako mga ilan area, no. Diba? Una siya ang akong gibantayang luti yuta, ano ba, muadto na ta sa atong back to the backracks. Balik na ta sa atong high point pa, high point kanan tong hard point, ano siya. Taka-taka ra taglito sa aning atong mga vlog, no. Usay nasantop sa atong nauna mo atong yaw-yaw, basta lamang na dili bastos, dili ta makasagasa sa atong isig katawo. Okay na na. Mo na siya. Importante na siya kay basig masipya ta malaybilay nun taga-anga. Nga gyud ta ani ba. Mga guys, balik na ta sa highway kay atong humanon ang atong istorya, no. Atong humanon dito. So mga guys, mao ra to atong update, no, sa atong highway diri sa sitio Kinabutan. Mao ra to atong ipakita sa inyo na unsa ka safe magpadagan ng atong mga SUV driver, mga motorista, o mga tin-wheeler truck, kanang mga dagkong mga siban ba. Dire ra ko to, daghang salamat ha. Shout out sa tanan.